Formal na giturn over ang four-story building nga gipatukod sa Department of Education ngadto sa Tagbilaran City Central Elementary School. Ang maong building adunay 24 ka classrooms nagkandidat og 52.7 million pesos din ang pundo sa pagtukod nini gikan sa Basic Educational Facilities Funds. Magamit kini sa matinun-an sa grade 4, 5 ug 6. Ang turnover ceremony gitampungan sa DepEd Undersecretary Rev C. Escobedo ug uban ang mga opisyal sa DepEd City and Provincial Schools Division ug mga local officials. Ang Tagbilaran City Central Elementary School adunay 1,700 ka mga estudyante. This is vital and essential sa development sa atong mga estudyante, labi na kay usa sa atong concerns ang kakulangan sa mga classroom. So, atong goal ron sa atong syudad sa Tagbilaran, sa DepEd and atong probinsya sa Bohol, dugangan ang mga classrooms para mas conducive for learning ang environment sa atong mga students.